Manang gisuyot na akong pasugo sa mga na McDonald's. Step pagdangal gabi tanawa. Dapat na kay nanay, dapat agang kag-abs. Dapat kusgan ka pre sa kuha, dapat mo agto kag gym. Haya ka pwede mo yab sa kuha ang manghod. Tagaan kag Ford Ranger sir. Asa man ang yabi. Bali, kumlam-lam. Kano sa magiging ka mo bayad? Ugma lagi bro, ugma. O pagka-ugma na po. Pagkasunod ugma. Di na ba man ang ugma bro? Naglibog ko sa akong buhaton. Gikapon na kayo ko. Ako pa blansa, managob, magbogs baboy. Kaya kong lista sa imong mga sugo. Naku istorya si mo, untay mo ning madawat. No. Ayaw kong bulagi. No, di na ko madawat na. Ayaw kong bulagi. Dili tamang kabulagan. O dyan na yung mga istorya di ay kamulo biya kang labta kayo ka. Buros ra ba ko? What the fuck? Ambak oy. Sa akong best friend akong bana. Fuck! Naglimod pa silang duhang. Walay sanina silang duhang sa ilang sabon. Kinsa ilang buangon ha? Giigangan ko no sila. Sakit hindi akong dugan. Pero ikatawaran na to ng problema. Rock and roll! Ha? Kibit ni man mo. Nakoy regalo sa imo. Ani ya tagang regalo. Uy, unsa ka ani? Uy, basin boss, chocolate na boss. Ay, di man chocolate boss. Abe, buang ang gabasa. Dawaton na ka din sa trabaho. Kung ma-describe di mo imong self, ayaw gamitin imong baba. Hey, pagharalag amang. Ay, kani akong anak maray may pinaka-bright sila. Bisag unsa pa mo ipangutan na iya ng matubag. What's your name? Grade 4. Adi sirta ka isog ba? Sulti sa ko kung lampab ako nimo. Buang kang bayana. Kaya hapitang may kunimo itas ka layo. Igno pa kunimo nga lampab kunimo. Buang ka ikaw ka isog doon biyat. Asa ka kakuha ng gulay ma? Dito sa atong garden. May ni magtanom ta. Dito ra ba ko nang ganiya? Oo, giatay ka. Pisting giatay ka. Ano na ka sa tubangan? Bubo man ko, sir. Anak ko ang mga taga sa likod ang mamugbo sa tubangan. Nga nang patubang mangka. Bubo ba gyud, sir? Bukok ba kakataas ka ni mo sa mubo sa imuha? Akong tumoy, sir. Buwak. Bayare. Imong utang dugay na. Bayare. Maluoy ka. Bayare. Tagna unsa ning nasa ko ang likod. Ay nako gipatagan oy. Kabalo ko nga sa akong bana nagikan. Kung si imong bana nagikan, unsa may suludan eh. Ay bomba, ano matigbak mo duwa. Giatay. Pag hinay mabangga ka. Lagay gibulagan ko kay hinay ko. Lagay. Hinay kay ko. Mas pa akong best friend kaysa ako Uy, baka sa mo electric fan nga imbis magpabugno ka, init ni nun kayong ibuga. Pwes, order na ning Arctic Air Speaker. Tungod sa katsada sa tingog sa amuang mga singer, bugno kay mong palibot. The best, man! Sa mamaligayog tuba dya mga buang mo. Sa gatos na ang galon. Please! Bayre mong utang bayare. Introducing Wonder Oil, makaniwang pinagi sa pagluto sa imong tambok. Igura nimo ni ipahid, luto imong tambok. Ouch ka apdos, pero okay ra makaniwang man, the best. Upgrade pa na mo ang pangkatol sa Bon A360. Pwede na mo ni ituyok-tuyok. Pwede po di mo ni ikatol sa imong pa. To the left or right. O kung karon ka mo order sa mo ang pangkatol Bon A360, pakapilan ka na mo og brush pangkatol sa imong taspa. Order na ngayon di. Oy, kat. Dugoy! Kat ka ha? Ikaw ha? Ikaw kat. Bugo ning bataan eh. Kat ka. Dog lagi ko. Asa man ning ginikanan na ni bugo ning bataa? Nga ang pagpurma sa kamot. Kumukumot ka. Ayaw puwersa ha. Hinahinaya.
Kay basig, mugawas ang gatas. Karon, nako i-recommend sa inyo. Kung unsaon pagpakwarta og dali kanang iksimani ba. Kailangan ni tagbayot. Kay ang bayot ganana sila 6-pack nga abs. Kung nakay 6-pack nga abs, right, okay kayo. Busa tawag na mo, call to research. Alam mo kung sino ba nakasuminom? Kaya ko pa. Lagi mo ng yelo. Ang lakas ng loob magyaya. Tingnan mo. Hindi niya na kaya uminom. Ano, tatagayin ko pa ba? Tagayan mo pa ako. Kaya ko pa. Wama ko ninyo pilig sudan. Gutom na kayo. Ako ninyo pilig sudan. Labor na magkaubilan tamo. Mauna, kailangan man. Kita Piling ko na sudan. bibli. Una sa una, itumpak ko buhok. Ako lagi na. Ano di mamunuto? Sinsya na bay, di makatuloy na kong utang sa arawan. Kanalang 50 pesos kung una. Okay. Ha, salamat ha. Buwang! Hoy, ay pagmaoy, Drip! Bubayan na ko! Higit! Huwag mo ginuha mo itong bubayan na nito! Nababungkang ng bongbong wala kong opisina! Nausa naman eh! Kana, sipa, kapit na yun! Kana! Gol na! Animal ka, tibiha ka! Daot ka, tibiha ka, parang makalungap! Kamo ka? Let's see! Patay guba na! Congratulations, nakadaog kang isa ka sakong bugas. Gilong ang daan. Yeah! Giunsa man to nimo ngulong ni champion man mo. Dili ko basta-basta, oy. Howd kay ko mo painom og tubig. Waterboy raman ko. Amaw ka. Ako man imong interview. Boss, bayit daw ka, boss. Wala, bayot. Tawagan mo ng bayot. Ha? Di ko bayot! Hawa mo dyan eh! Panyong boss! Kau! Akuan ang ibalik ang kapa. Wala na yang team. Pildi na. Advertise. Pag-advertise na. Pag-advertise na. Tugaya. Ay, dugay. Di ka mag-advertise. Advertise. Tibiha ka. O kanimo ba? Balik kag duwag sungka. Itigyo ka kada usa mo. Bisag unsa ang inyong duwa. Ha? Bitaw no? Gusto ka makaisa kalibo? Oo. Sige na, dali ra tayo. Isulod lang niya kung kamot sa imong purol. Piste. Sige na, pagunitan ako sa imong John. Sige na. Wala na ito nilagi pa undang. Ang kapa kay dako og tabang. Dako kay kausaban akong kinabuhit ng udan ng kapa. Di undang ko pagpataya o lasto o masyaw. Pero karon ilang giwala. Magpataya ko balik. Kamusta na mo dya, mga sukay kong tampag minaw? Okay na ba mo dya? Ako okay ya mong kayo. Perting sabog kay ko perme. Paanagin kimay mo. Nganong di makagusto magbulag mi si imong papa, ha? Grabe na biyang kasubo na ako sa iya, ha? Butan mo kaya na si papa, ha? Kapalo biya ka. Tugani usa ka adlaw nga, si Yaya wala na isa nina. Sa iyang kwarto. Giang to ni papa sa muloy, gipalitan niya si nina si Yaya. The number you've dialed is incorrect. Hello. The number you've dialed Hi. is incorrect. Hello. The number you've dialed is incorrect. The number you've Hello. dialed is incorrect. Hi. Incorrect. Hello? The number... Incorrect lagi ba? Di ka kasabot. Bubo man siguro Ang nga. taharam ko. Ay, pagkaulit pod. Nang may laba ko sa'yo, kala ko pag-ibig tunay pero lumabasin ng tunay na kulay. Lagi, itom na ko. Sama, isog mo. Kira na bro, ito minyapon ko, kira na. Hello, Christine. Asa naman din panaila sa kuha itong gwapo. Wow! Naa siya diri karon sa kotobangan. Pero, istorya sa ko kung unsa nimo siya gihigugma. Istorya. Ay! Love! You! OMG!
Muni isog si mo ha? Di man na tubakol. Lamaw man na. Pakaram kag inom. Kung makakaunog niyo ka ng fresh idea. Uy, nay ako adri ma'am. Fresh. Tae standing ma'am. The best kani ma'am. Hybrid. Pait-pait. Aslom-aslom. Pero at least fresh. Kini na ajud kada fiesta. Kini dili maabsent ka la mesa. Muning paboritos mamistahay. Kini sudan dili jud ka magmahay. Wala ini kung dili ni. Wala ini kung dili ni. Humba. Sili pambangag aron ka ma-sure. Unya ina-inaya kay basin mo dugo. Ituyok-tuyok pod puro magilok. Inana ang paglimpyo ni mo sa dunggan. Oh, pagilok sa dunggan.